IFM Balita. NBA player Embid Gi-Agak ang 76ers Iyang Pagbalik sa Duwa. Nagpakatap og 31 puntos si Embid sa pagbalik aron pangulugan ng kadaugan sa Philadelphia 76ers kagahapon Disyembre 9, 2024 Philippine time patok sa host Chicago Bulls 108 usa ka gatos sa National Basketball Association NBA. Ang two-time NBA scoring champion mibawi ibisan pa man siyang sipyat sa nag-udang 7 ka itsa. Nakapasulod kini og 8 sa nagsunod niyang napo ka itsa nga maoy hinungdan nga ang 76ers may rehistro og 62-50 nga labaw sa halftime. Milabaw ang 76ers miinat ngadto sa 19 puntos ug wala na nila tuguti nga ang labaw mailog sa Bulls hantod sa katapusang gutlo niini. Bisan pa man adunay higayon nga moaksyon sa pagpanghudlat ang Bulls apan masanta ra kini si 76ers kahinumduman nga wala si Embid sa niaging 7 ka mga duwa sa 76ers gumikan sa angol ini sa tuhod og 3 ka suspension sa duwa. Ang sunod nga duwa sa 76ers karong umaabot nga Sabado Disyembre 14 tungod sa NBA Cup nga nakahatag og kahigayonan ni Embid nga mas maalim ang angol ni ini. Alang sa FM Balita sa buntag kini si Idol B di kapugngan sa bagatod sa naguna ug labas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.